Nitayo karong hapon sa San Julian sa Eastern Samar ang magnitude 6.0 nga linog. Ano ang report ni Nico Sereno? Matod sa data sa FIVOX, ang epicenter sa linog kaganihang alas 2:09 sa hapon nahimutang duol sa lungsod sa San Julian, Eastern Samar. Sa phone interview, kang San Julian Mayor Dory Georgie Estaron, dali niyang gimanduan ang personnel sa MDRRMO nga moadto sa mga coastal barangays para i-monitor ang kondisyon sa dagat. 13 sa 16 ka mga barangay sa maong lungsod nahimutang sa coastal area nga nagatubang sa Pacific Ocean. Nag-deploy na ako sa MDRRMO. Bali nag-observe sila sa coastal barangays kasi we are mostly coastal. We are in the Pacific nga talaga. Kami, Pacific Ocean yung nakaharap kami. Nagpasalamat ang mayor nga bisan sa kakusog sa pagtayog, wala kini magdugay. Nagpadayon pa ang assessment nga gihimo sa MDRRMO aron masuta ang kadaot nga mugna sa linog. Nasinati usab ang blackout sa tibok lungsod matod sa mayor. Ug kay nabatyagan sab ang linog sa lain-laing lugar sa Eastern Samar. Gimando ni Governor Ralph Vincent Evardone ang pagkansilar sa klase ug trabaho human mahitabo ang linog. So, yan na, oray pa natin mga update kung ano talagaan mga damages haton kay kauhuman palahan linog. Pero basta maghirot-la kita ay posible nga magkamayada pa yung mga aftershocks. Samtang nabatyagan sab ang linog karong hapon sa pipila ka mga parte sa lalawigan sa Sugbo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.